May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa tong talahoron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad, Didi, ug uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini inyong amigo higala, Father MJ Samonte. Magahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Huwebes, sulod sa ikatulong semana sa ordinaryong panahon. January 29, 2026. Ang ebanghelyo atong pagabasahon ug pamalandungan karon atong pagagutloon sa ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, may tabo bagod nga may tao nga magdagkot og suga aron lamang taguan sa ilalom sa gantangan ug sa ilalom sa katre. Dili ba iya kini ibutang sa tungtunganan? Walay tinaguan nga dili mabutyag o walay gililong nga dili madayag. Kung doon na kamoy dalunggan, pamati kamo. Ug si Jesus miingon usab kanila, matngunin ninyo ang inyong badungog, ang lagda nga inyong gamiton sa paghukom sa uban, gamiton usab sa Dios sa paghukom kaninyo. Apan labaw pa sa hingpit, ang tao nga may iya ng daan hatagan pagayod, apan ang walay iya bisan ang jutay nga naa kaniya kwaon pa. Mga igsuon ng ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. May muntag katawhan sa Dios, mga igsoon ko na ni Kristo, adlaw karon nga Huwebes, January 29, 2026, atong gisaulog karon ang piyesta sa parokya sa Senyor Santo Niño Parish, Tabid, Osamis City. Viva Pit Senyor! Father Alter Bukya, kagabi dito mi nang bisita mi sa iyang parokya o aduna kay may gitawag na likod-likod, no, nga ang mga kaparian uban sa atong mahal na Arsobispo mag huwi-hugoy, kaon, dayon makipag-uban silang mga parokyano nga aron na masinati namo ang kainit, ang kabibo, ang kanindot sa atmosphere sa pista. Kay di manggod sa pista pero sa ugma, unya ba ang lapita na maka kuan na manggod gini busy na ba dili na rito kay may magdugay kay nanapoy lang mga schedule mo to nga kagabi nga naa pa may mga panahon nga mag diog ambit pagstoryahanay ana mo to na usa na sa mga na tradisyon sa Archdiocese sa Osamis ang gitawag na likod-likod. Nindot pod nga usa sa pamaagi nga magbanding ng mga kaparian, magstoryahanay o maghisgot sa mga kalambuan nga usa pa mo pwede mabuhat diha sa moang mga parokyano para mas nindot pa mo ang pagpangalaga diha sa katawhan sa Dios. So once again, happy pesta sa mga taga-Tabid. Nagpangulohan sila ang paroko na si Father Alter Bukya. Viva Pit Senyor! Karon usab ako ang i-update ang location sa ato ang Senyor Santo Niño nga gikan sa Sugbo. Kagabi nag-overnight ang ato ang ninyo dito sa Holy Rosary Parish, Oroquita City. Dayon sa may unya dapit, mohawa siya sa Oroquita, then moabot siya sa from Oroquita to Tudela around mga 1 hour. So 7 to 9 for almost 2 hours, magpundo na to ang ninyo. Dayon 9:30 to 12 noon, magpundo usab ang ninyo dito sa Mars MC Hospital. Diyan kita nga nahimong chaplain, no? Diyan sa may Maningkol, Osamis City. Dayon around 1 to 3:30, karon usab ang ninyo magpundo dito sa LGU Osamis. Dayon 3:30, moadto siya sa Santa Teresita Banadero. Dayon 4th overnight, magpundo siya sa St. John Paul II Seminary sa Santa Teresita Parish o mug sila mo ay mag-vigil niya na. Dahil ugma, January 30, 2026, moadto ang ninyo sa Archdiocese sa Pagadian, particularly in Gipos Chapel. Akong paghatag pagyukbo usab og kasubo sa pamilya naron na sa ato ang usa sa ato ang suod ug higala nga pari sa Archdiocese sa Osamis nga
May talina ang iyang inahan nga si Nanay or Mama Narcisa. Heartfelt condolences Nyor nga hinukad gikan sa akong kasing-kasing ang kasubo ang kasubanan akong pagpadayag usab dito sa pamilya naron ang kasubanan sa pagtalina sa inyong inahan na si Narcisa o Nanay Narcisa. Masayod kita nga dili lalim mawadaan og inahan kay para sa akong kasinatiano ang inahan is matawag nato nga unifying factor sa mga anak. So hinaot paunta nga nagyapon ang kainit, ang panagiusa, pagsatanay, pagminahalay sa mga igsuon nga bisan pa man nga wala nantay mga inahan. So kabalo ko nga ang pagbiya sa usa ka inahan dili lalim o naot paunta nga kami pang mga ginikanan ng mga nanay nga mga kaparian nga naapa ato ang namnamon atong i-savor ato ang ipakita sa to ang mga inahan kung unsa nato sila kamahal dili to sayangon wala tay sayangon nga oras ug panahon nga ipabati kanila sa mga pipila nilang kagutlo nga nabilin sila hang kinabuhi. So mao ni sa mga anak mga pari man og sa dili atong ipabati sa tong mga inahan kung unsa nato sila kamahal o napunta nga kaning mga pipila ka oras o panahon na lang nga nabilin kanila at kanang bitong panahon for moment for happiness and enjoyment na lang sa ilahang kinabuhi. Dili na to sa tagaan og sakit pa sa ulo, dili na to sila na tagaan kaguol, mga wala bitaw kasulon pa na to sila sa ilahang mga unnecessary mga kalagot ana dili na kung dili tigulang na sila. It is payback time na itong mga anak na atos lang bayaran sa ilahang kahago o pagbudlay sa katong kita pa ilahang giatiman itong mga bata. Kana lang mga igsoon. So, condolences sa pamilya na ron o hinaot pa unta nga atong ipadayon pag-ampo ang tanang mga nanay nga mitalina na aning kalibutan na. Unya ang lubong no sa pangabuan sa Berhen sa Kaluoy around 2:30 in the afternoon. So naot pa unta nga tanang mga kaila ni Monsenyor, mga higala, labi na namong mga kaparian na mga tambong kita o atong atuon gayud ang pagtud nato sa patayng lawas ni Nanay Narcisa ngadto sa iyang lubnganan. Mga igsoon ni Kristo, ang ebanghelyo nito karon nagpahinumdom nga si Jesus mingon ngadto sa katawhan mahitabo bagod nga may tawo nga magdagkot og suga aron lamang taguan sa ilalom sa gantangan o sa ilalom sa katre. Ang suga is simbolo sa kahayag. Ang kahayag dili angay ihikaw ngadto sa nangailangan niini. Kay ang kahayag angay ipakita, ipadayag. Kay ang kahayag manggod imong taguan, mahimong walay bili ang iyang kahayag. Mao bitaw na mga igsuon nga ang usak ka kahayag dako kay hang mahatagan og kahayag kung ang palibot niini ngit-ngit. Pero kung ang iyahang kahayag taguan lang nimo, mahimong limited, mahimong kanang masurpress ang iyahang capacity sa paghatag og kahayag. Usa man ang puntuan ni mga igsuon. Kita, mga anak man ta sa kahayag. We are the sons and daughters of light. Kay ang Diyos is man, siya man ang naghatag diya sa bunyag nato, mao bitaw na nga nagmagdagkot kitag kandila ngadto sa Paschal candle kay simbolo kita nga atong kahayag ang atong pagkatawo aning kalibutan na naghatag kitag kahayag kadasig kalipay ngadto sa uban ug kaning kadasig kalipay na atong nabitan gikan ni Jesus dapat dili nato suluhon kundi atong ipaambit ngadto sa uban. Simple as that, my dear brothers and sisters in Christ. Mao bitaw na every time mga magbunyag ko kaning kandila ninyong gidagutan
Simbolo kini na kaning bataa karon dili na iya sa kangit-ngit. Dili na siya iya sa pagkaulipod sa sala kay tungod gipasaylo na the erasure, the one of the effects of the baptism is the erasure of the effects of the original sin. Ug tungod kay napanas naman kini, siya na anak na sa kahayag ug dapat ang iyang kinabuhi maghatag na og kalipay kadlasig ug kahayag ngadto sa mga taong nagpalibot kaniya. Mabitaw na nga mga igsuon nga ang tao bitaw nga maghatag og kanang sadness, kaguol, maghatag og problema ngadto sa uban, dili kahayag iyang dala, naghatag siya og kadulom o kanang kangit-ngit sa kinabuhi sa uban. Mao ka na ang sakit kayo nga realidad. Mao na nga sa atong kinabuhi, atong pamanandungan. Unsa man ang ako ang dala? Unsa may dating sa ako ang kinabuhi ngadto sa uban? Unsa may lantaw nila nako? Am I bringing joy, hope, and inspiration to others? Or baka naglantaw sila nako nga naguol sila tungod kay wala sila nalipay sa ako ang pagkaako tungod kay anino pa lang nako makitaan nila wa na sila naganahi kay tungod kay kadlong man akong hatag kanila, dili inspirasyon kundi expiration, dili kalipay kundi kaguol, dili kadasig kundi kawad-agana, dili ingon nga hope kundi way muwad-ag paglaom. Nana ba? Hopefully kaning atong kahayag nga naambitan nato ni Kristo ipaambit nito sa uban. Mga igsoon, nindot kayo ang pahinumdum ni Jesus kinato. Kaya ang kahayag dili man nagikan kanato. Wala man tayo kahayag in our own capacity. Igo naman tang may ambit sa kahayag ni Kristo. O kaning kahayag natong naambitan, ipaambit po nito sa uban. Inana. Marami tawag ikaw na grasyahan, o kaning grasya, o kaning talento, karisma, o kaning mga nindot nga butang nga imong naambitan gikan sa Ginoo, ipaambit mo sa uban. Dili na mo itong ikaw ra nag-enjoy. Marami tawag na kay talento sa pagkanta, talento sa pagsayaw, o unsa man ning mga gasa nga gihatag sa Ginoo nimo, ipaambit nimo aron daghang malipay. Daghan ang mag-enjoy. Dili ikaw ra. Dili ito nga for self catering ra kayo, self-sustenance ra kayo, kung dili imong ipaambit ang naa nimo ngadto sa uban para ang uban usab madasig nga makasaksi sa imuhang pagkamaayong tawo, madasig sa imuhang talento, ug labaw sa tanan malipay sila nga nagdantaw nimo, makailaman sila nimo o dili personally. Nana mga igsoon. Ayun padayon kita kaning walay tinaguan nga dili mabutyag o walay ginilong nga dili madayag. Kung doon na kamoy dalunggan, pamati kamo. Tinuod na na ang kamatuoran, magpabiling kamatuoran, bisan pa man og kini ato ang gitaguan. Mao na nga mayon sila nga wali aso nga dili makumkum. Wali aso nga makumkum, no? Wali aso nga makumkum. Mao na nga tinuod na. Kaya ang kamatuoran manggod, isulti man nato og sa dili, ipadayag man nato sa dili, ato man siyang isangyaw sa dili, nagpabilin siya kamatuoran. Pero mao na ginakaron ang kamatuoran distorted. Kay ngano man ang tao manggod ang bakak gusto niya kana bitaw insist niya nga mao ni ang tinuod pero di gud maugod. Mao na nga ang kamatuoran, the good news, ang maayong balita, usahay dili man tuuhan sa kadaghanan. Pero you know what? Bisan pa o dili na siya tuuhan sa kadaghanan, pero kung naa bitaw yung tao bitaw nga mupadayon sa pagsangyaw sa maayong balita, ang kamatuoran mangitag pamaagi kakining maayong balita mugiti mutubo gihapon sa tasatag sa mga kasing-kasing. Ang punto na kung mga igsoon nga usahay man gud karami taong mubuhat ta og maayo, mubuhat ta og kanang matarong, abi kay wala ta na appreciate, wala ta na recognize, muundang ta. Ayaw. Just continue to be good, to be kind, and to be generous.
bisan pa ang mga tao na yung gibuhatan ni ini wala man nila na appreciate, wala man nila ni kini nila na nakita tungod kay magpabilin man gyud po ni siya nga maayo bisan pa og walay acknowledgement and recognition. Inana unta nga tong paglantaw bitaw nga nagtuok ako in doing this. I'm not doing this one para lamang makadungog ko og mga compliments sa ubang tao. Kani ako ang pagkamaayo gibuhat na ko ni tungod kay mo ni ang dapat buhaton. Mo kani ang tawag sa ako ang pagkabinunyagan sa akong pagkaako isip mga sumusunod ni Kristo. Mo na mga igsoon nga walay tinaguan nga o walay gililo nga dili madayag kay bisan pa og taguan nato ang maayong balita, taguan nato ang kamatuoran, magpabili na siyang kamatuoran ug kusa na siyang mugawas. Mo prevail na siya anang naturally. So nana, dayon padayon kita ug si Jesus mingon usab kanila, matngon ninyo ang inyong madungog, ang lagda nga inyong gamiton sa paghukom sa uban, gamiton usab sa Dios sa paghukom kaninyo apan labaw pa sa kahimpit. Ang tao nga may iya nga nandaan hatagan gayod apan ang wala iya bisan magjutay nga naa kaniya kuhaon pa. So biblical gyud kay mga igsoon no, the way we treat others kung unsa po natong gibuhat ngadto sa uban, posible nga mapuy buhaton nila kanato. Mao na nga be careful in giving words, in giving feedbacks and comments to others kung dili kini siya in the context of love and concern. Mabitaw na nga daghan kay mga tao bisan pa sa kaguling pamilya kung ikaw musulti og dili maayo sa imong isig kaingon for the sake lang nga naa kay maingon, ayo na lang ingon, ayo na lang sulti. Kung mubungat ka og mga pulong mubuhi ka og mga istorya nga dili gani hinukad sa gugma, ayo na lang istorya. Para lang gyud makaistorya ka. Pabitaw na nga mao gyud ni problema gyud sa mga kindaran kasagaran ba. Kana bitaw bisan bitag dili entas lang necessary nga mo istorya, pero kay para nila they are demand to speak bisan pag wala nagkadimao bisan pa og dili na mao mustorya gyud mao na nga mukanda kabaluta nga kanus ata pwede mo hilom kanus kay kita paghukpan na pod kung giunsa na to paghukom ang uban baka gamaora po na gamiton nga sama sa nga gauge or instrumento kung unsa ta paghukom kung giunsa na to wala bitaw nagitawag harsh judgment ba ngadto sa uban. Kita dili ra pud kita hukpan noon tungod sa atong binuhatan na pud nga paghukom sa uban. Ayaw na maigsuon. Sabi taw kung wala kay nindot nga maistorya para sa uban ay nalang istorya. Kay dili man na siya maayo. Kung dili atong ipakita bitaw nga mahimo ta masinabtanon, mahigugmaon, o kaulutan mo sabot, mo tolerate natin ito og tolerance ana kay mo ang kailangan sa kalibutan karon. Kailangan sa kalibutan karon ang pagsinabtanay. Ang kailangan sa kalibutan karon ang pagminahalay ug labi na sa tanan ang pagpinasayloay. No kana bitaw bali ra kahit masuko ako na madyo kinaya sa pagka-init initon ng ulo. Pero kanapit taong bisan pag minito na kong ulo, ako, karo, maningkamot ko nga sa laon na ako ang mga istorya. Kaya di ko gusto lagi yung nga makapasakit pa o sa akong isig tao. Kaya kung ako manggod, nalagot na ko, di magkastorya pa dyan kung dili mao na nga, nabuhi na ako ang dili maayong istorya, wala na, hambingon na to sa tao nakadungog for the rest of his or her life. No, mas maayo pa nang masamad ka nga samad na makita pero kanang samad na dia from within sa imong kasing dugay kay na maalim usakay dal-unan nila silang lubnganan o dili maayo maigsoon. Yan lang ta ang nindot kay nato nga pinumdum sa to ang mga pagbasa labi na sa tong ebanghelyo karon mga igsoon bilang ni Kristo. Akong pagtimbaya usab sa tanan natong mga kahigalaan na naminaw karon labi na sa ato ang mga nag-request no for anointing. Ako lang ang ihangyo nga every Wednesday aduna pud kitay day off isip inyong hospital chaplain nga dili man gud pud
amo ani siyang nasabutan diri sa mga kaparian sa Immaculate Conception Cathedral. Nga napod may adlaw nga a time for rest kay di pud mi gusto nga bitaw mi ma-burn out pud mi sa amuahang kuan ba sa amuahang ministry. Gusto na mo nga kay kabantay magud mi nga every time nga naa mi day off then mobalik na pud mi sa pagpangalagad. A new energy, a new kana bitang bag-o na pud nga kadasig. Kana kay kung perminti lang on the go perminti nakita na mo mga igsuon nga unhealthy kayo. Mao na nga salamat sa inyong pagsabot nga kumukontak mo na mo dahil panahon sa mong day off. Silang sabton lang pud sapod nato no ang inyong hospital chaplain nga dili sa pod makaadto right there and then kay one sa pod hatag mo siya time para sa iyang kaugalingon no kay importante mo na siya gitawag na mo na is pastoral care, self care kay usaw man nimo pagpangalagad sa uban kung ikaw mismo wala po nimo giampingan imong kaugalingon no. Ang care panahon siya nga ang sanity ang sa tong mga urag mga matawag nato ng mga dili maayo na mga nahitabo sa kinabuhi, mamalandong, mag-ampo, pahulay, bitaw, mag-aninaw, na mao gina importante po na sa kinabuhi na mabalance po nato atong kinabuhi mga igsoon. Ug salamat kayo sa iyong pagsabot niya na ha. Ngayon, akong pagtimbaya usab sa itong mga higala nga naminaw karon sa inyong mga nagkadaiyang mga lugar kung asa man mo sa Mars MC, sa Mercury Drug, sa Pulot, sa Manila, dili kami nung sa tagsaon karon kay tungod kay masayod ako nga kamo kanunay man nag-ampo o malasigon kayo nga naminaw karon labi na sa to ang mga higala nga naa silang mga tagsa ka mga panimalay, naa silang mga sakyanan, naa sila ang mga workplace o asa man mo gibutang karon sa Ginoo hinaot po ta nga kamo pagadasigon o pagaampingan o pagaproteksyonan sa inyong pagpadayon sa panaw sa kinabuhi. Mga igsoon din nakukutob ayaw kamong kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation ang pamalandungan sama siya sa usa ka kahoy kag itanom daplin sa sapakan sang andahon dili gayud malaya kahit panahon sa ting bunga mohatag siya maayong mga bunga. Hinaot pa unta na kining tanan nato mga nadungog ug gipamalandungan maghatag kanato sa kinabuhing balaan. Kini man ang ato ang gitumong og gitinguha isip mga binunyagan. Ang igsuon ug man usab ubad sa pangama sa tumahal nga birhen natong gitawag diri sa misnon nga birhen sa kuta. Ang Dios unta magapanalangin kanato sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Congratulations kanatong tanan labi na sa atong mahal na Obispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad sa ato ang opening and closing remarks sa ato ang closing sa atong Jubilee of Hope and opening and celebrations ato ang ika-75th nga sa pagkalokal nga simbahan diri sa Archdiocese sa Osamis. Daghan kay nag-ingon nga very inspiring, gidugok jud gayud ang celebration nato sa atong Diamond Jubilee ug malipayon kayo ang tanan, madasigon kayo ang tanan ug ginaotonta nga magpadayon kita sa atong pagasimbahan sa diri sa lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Osamis. God bless og maayong adlaw kanatong tanan.